sa gyapon nga kauban nato siya. Muna usa ka butang nga di magpabiling jud ka kaniya. Aron ang Ginoo gayud. Magauban ka nato kay siya nagapangitan niya sa mga tao nga nangalagad kaniya. Yatong Domingo, aduna tay gisgutan about sa pulong sa Ginoo nga ang tinuod nga magsisimba. Muna nga ako nagasudlo kaninyo kung unsa gyud ang tinuod magsisimba. Karon ato na pong isgutan ang tinuod magsisimba mao kana ang nagapangita sa naong sa Ginoo sa tabang sa iyang dagway kanang countenance, no? Kanang countenance ba kanang naong ba sa Ginoo ba naong munang ang nagsimba munang nangita sa naong sa Ginoo and health of his countenance. Ingon pa sa Psalms at atong gibasa sa 42, kanus amang kumudool sa Ginoo. Munang gingon, when shall I munang gingon mudool sa Ginoo, ingon pa ni David, no? Kadi usbon ko ni pagbasa namatod pa niya dinhi sa 42, as a hart panted after the water brooks, or as a deer, no? Kanang usaba, panted my soul after thee. Kanang nag-after kita sa Ginoo ba, ang Ginoo gyud atong gipangita. My soul thirsty for God, for the living God. When shall I come and appear before God? Kanusa man ko mudool og magpakita sa Ginoo. Mamatod pa niya sa verse 3, my tears have been my meat, pagkaon kada adlaw. Mamatod pa niya, a night, while they continually say unto me, where is thy God? Daghang gyud mga tao mangita kung asa atong Dios. Una usay nga din ang tao di na lang hinumsimba kay nga naman dili man makita ang Dios sa tuwa. Muna pero kita nga matod pa ni David, dapat mo nitong tuwanan nga sama kita sa kanang usaba binaw kadin nangandoy sa tubig nga buhi nga tubig. Manang ningon siya dinhi sa verse 4, when I remember these things, I pour out my soul in me. Muna sa diya nga nainumdum siya niining mga pulong nga daw, iyang gibubuan ang iyang kalag, iyang tanaw ba, nga matod pa niya, for I had gone with the multitudes, kaya ako nangawala sa kadaghanan. I went with them to the house of God, ug miadto ko sa balay sa Ginoo with a voice of joy and praise. Pinaagi sa tingog sa pagkalipay o pagdaig with a multitudes that keep holiday. Uban sa mga daghan nga nagabantay sa balaang adlaw, holiday or Sunday sa tuwa. Sa verse 5, maunang niingon siya diya sa iyang kalag, why art thou cast down, O my soul? And why art thou disquiet in me? Hope thou in God, for I shall yet praise Him for the health of His countenance. Ang ato ading pag-ani dinhi kay nangita ta sa iyang naong ug labaw pa sa tanan ang tabang sa iyang countenance. Kanang hulagway ba? Kay kaning tao manggod. Ni ani lang diwa siya kabalo. Mo bitaw na iyang gingon ni David. Nganong maluya makakalag ko? Mo nang ningon siya, ayaw paghilom, paglaom diya sa Ginoo, kay nagadaig pata sa Ginoo, pinaagi sa tabang sa iyang naong, kanang naong sa Ginoo ba? Kapaw ba mo sa nang image of God? Si Kristo is the image of God, the invisible image. Kanang dili makita nga image ba? Kaya wa mo takakita kan Jesus Christ, di ba? Kanang mga drawing dili na mao. Sa tinuod lang si Jesus Christ is His image is kanang pulong niya ba nga gisulti nato aron mahimo gyud ang sama sa iya nga kun dinhi sa kalibutan wa ta makita kay because spiritual man gud ta. Physically ang tao nakakita nato pero dapat dili ta magkinabuhi sa physical. Kanang unod-nun lang ba nga ang kinanglan sa unod, kwarta, pagkaon, mga butang sa kalibutan.
Dili una na ang gingon sa pulong sa Ginoo. Ang gusto niya magkinabuhi ta, although doon na tay butang, doon na tay kwarta, nagtrabaho ta, pero ang gusto sa Ginoo nga ang ato ang kinabuhi mabase diya sa pulong sa Dios. Kay mao man yang giingon maglakaw ta diya sa espiritu kanang sugo sa Ginoo ba. Kay nga naman kaning pulong sa Ginoo mo ni ang countenance, dagway ba. Ingon pa sa dictionary kaning countenance. Ang noun ini is face ng noun ba noun. Face na nga matapang kadua the expression on a face, kanang expression gyud sa noun ba. Nga ang atong gipangita kanang expression sa Ginoo gani sa noun. Abi nimo siguro ang tao dili ka explicar about sa naong sa Ginoo kung dili siya kabasa. Abin mo sa tinuod lang ang naong sa Ginoo do nagi lagway kung giunsa niya ang iyang mga katawhan. Diri ako nabasa nga ang naong sa Ginoo tuara sa atong mga tao nga nangita siya pong naong. O bitaw na ninyo siya, if my people shall call by my name, shall humble themselves. Magpaubo sila. Ug matod pa niya, turn from their wicked ways and seek my face and pray. Nya una ka mo ampo mangita usa ka sa Ginoo. Sige kagampo wa ka nangita sa Ginoo. And I will hear from heaven ningon siya ug akong silang paminawon gikan sa langit o diri sa langit, and I will heal their land. Ako na yung ayuhon ang ilahang yuta. Kanambot pa sa yuta. Baka nakita na sa yuta ang atong gitumban, ang sa atong gikinabuhin diri, sa atong trabaho, buhaton sa Ginoong tanan nga maayo. Ihil man niya ato ang land yung gipuy-an diri. Kini pa man ta diri. Una kung ikaw tao sa Ginoo, atong hisgutan ni kinahanglan mangita sa dagway sa Ginoo. Kaya ang dagway sa Ginoo doon na expression. Anong bot pasabot nga nagtanaw siya sa katao nga matinud-anon. Mabitaw nang kabalo ba mo sa kining understanding ba dili masabtan no. Rani ako gingon nga nganong importante ang pagsabot. Mabitaw ni hinungdan. Naibaw ba mo nganong wala na to ni ayuha? Siguro wa tay materialis, di ba? Niabot ang punto nga din kinato ang gipuy-an or simbahan nangagabot ng madaot na because kung nakasabot mo ang gusto sa Ginoo dili ning material nga simbahan, ikaw kay kung dili ni maguba unsa matong hunaw-naon bi unsa pa matong buhaton. Unya labas sa tanan mawala gyud ni kay doon na may katapusan. Dili man ingon magbuhat og simbahan nga hangtod-hangtod mobalik ginunaan ang gapot sa simbahan nga wa gyud ta nangandoy anang gitawag nga ang hinuod nga simbahan kanang gibuhat sa Ginoo. Wala kung guba man eh because gipasabot na sa imuha nga dili ni importante mao bitaw na naipulong sa Ginoo nga Ginoo wala nagpuyo sa balay nga binuhat og tao kanang iyang gipuyan kanang binuhat og kanang may tungod sa pulong sa Ginoo mao bitaw ang mga tao adto lang simbahan simba mo simba kay gwapong simbahan gipagwapong simbahan tanan simbahan. Nakalimot sila kung unsa gituyo sa Ginoo sa tao nga moani diri sa simbahan. Wala ang number 1 para aning pandemic karon. Wa ba mo kay baluana, wa ba mo kasabot ana nganong nahitabo ni? Because kay ang Ginoo hapit na mo balik. Because kay ngano man mo end na ang kalibutan. Mao na giingon ni Jesus Christ sa Matthew chapter 24. Sa diya moabot na gani ng pandemic, that is the beginning of sorrows kay ngano man. End of the world naman. O bitaw na akong giingon. Nahitabo ni tanan aron masabtan nato, di man ta kasabot kun dili na mahitabo. Mo bitaw nang nganong namatay pagsulay. Natay mga trial sa atong kinabuhi. Pareha ni ato sa kakauban igsuon, ni baha dito, nabalak ako. Pero that is a trials. Nanumdum mo sa ato ang sitawag atong scripture reading na to. Kato sa English pa, thy rod and thy staff. Sa Bisaya to, sungkod og bunal. Abaw mo nga nung bunal to? Kaya ang Ginoo mamunal. Mo-rebuke ba? Mubadlong. Once gani nga din ikaw hinigugma sa Ginoo ingon pa dito sa Revelation, whom I love, I rebuke. Kung ikaw ay higugma sa Ginoo, dili gyud ka badlongon.
Mo bitaw nang nay mga pagsulay, kanang mga pagsulay, that is a bad law. Bunal na sa igingon dito. Sa verse 6 mo to. Verse bisa pa. O ba naman ka na ba? O wala ha? Di panaligdan mo ako pinaagi sa maong sungkod ug bunal. Sa imong sungkod unsay nanalipod sa tuwa aron ikaw maglakaw sa Ginoo, magtino sa Ginoo kay gigugma kaniya unsa may nagpanalipod nimo ang sungkod ug ang bunal. Kabalo ba nung atong sungkod ni kanang karon December makita nimo ng mga bagbalangkay sa karniro ang sungkod ngano man ang gitawag og bawg. Kay mao na ang panalipod nimo kung nahulog ka sa bangil, kauiton jud kaniya. Unya kung ikaw naa naman sa tubangan niya magpabadlong ka bunalan ka gyud niya. Unya katong bunal, mo nang istorya sa bunal katong sungkod ni Rod ni Moses, kabaw ba mo unsa to gipangita to sa mga tao sa kalibutan kay gamhanan man to. Pero nawala na to ambot yung unsa pagkawala basta karong mga panahon mga scientist karon nangita to sila kay sa tinuod lang gamhanan tong bunal ni Moses. Mo to meaning sa pulong sa Ginoo pasabot ini mao kadto ang pulong sa Dios nga din ang nagbadlong sa mga tao nga din tungod sa kagahi sa tao manggod nga din nahadlok sila nga gigupod sila ni Parao gibunalan niya may gani dili ang tao ang dagat aron natunga aron makaagi sila. Ikaduha nilang mga pagka-disobedient gibunal niya ang bato kay nangayo naman sila ningon sa Moses gidala ba minimo dili sa deserto nga walay tubig. Karon nakita gayud sa mga tao saksi sila dito nagibunal ni Moses gisugo siya Moses gibunal na imong sungkod diya sa bato. Moto nga ang mga bunal mo ay nagpakita og kanang gitawag gikip niya ang mga tao aron sila mabuhi pa tungod sa tubig nilang gipangayo mo to gibunalan mo na nga gikip sila mo na ang kita mo na yang giingon gipanalipdan ta niya sa mga bunal. Ang pulong sa Ginoo mo na meaning sa bunal kini karon mo na ang Ginoo nagtudlo sa tuwa nga magpabilin ta. Wabot ra gyud ang panahon nganong nangalagad man ta kay dunay katapusan dili ingon nagsimba lang ta nga walay katapusan. Mo na nagtudlo po ninyo nga nagpahinumdom nga dunay katapusan sa atong pag-andi di sa simbahan kay ngano man na may yang giingon kinahanglan mula hutay gyud ta hangtod sa katapusan. Kay ngano man na may katapusan, na may goal, na may finishing. Mo na yang giingon dunay gitawag og butang nito ang mark diya takutob ba diya takutob mo ning giingon ni Apostol Pablo nga I press toward for the mark. Nagdudod ko sa marka kay ngano man aron madawat ako ang ganti kay dito sa katapusan dito ra ko kadawat og ganti ni ako pagpangalagad sa kalibutan. Mo na nga kanang ato ang pagpangalagad sa kalibutan nagkinahanglan ta og tabang sa dagway sa Ginoo nga ang Ginoo kanunay maglantaw nato. Nga ikaw usa ka Kristohano nangalagad sa Ginoo nga unta ang Ginoo nagabantay nato. Mo bitaw na kadin ang meaning sa countenance, ang noun na mo na ang expression sa noun nga ang Ginoo gayud ikaw gibantayan ba ang expression sa imuha lang. Mo na sa ikadua sa verb or present past or a present part or past part, tingnan pa dito sa dictionary, to show open approval o ipakita niya ang pag-aproba sa imuha. O bitaw na kung manlakat na bisan asa, inagyod if God permit, kung dalon ka if God permit. O bitaw na nag-invite na to, kauban ako, pastura kinaaman may banding sa ministry sa evangelical alumni. Invite ko niya nga muadto mi dito sa Surigao daw kuno. Kay magbanding lagi mga pastor dito. Akong giingnan kay nakabasa man gyud ko, if God permit, kung ang Ginoo mo uyon ug mutugot, muuban gyud ko. Labi na kung ang Ginoo mo provide. Managingon din ang countenance kanang noun sa Ginoo, ang present part ana o past part is to show open approval of
Abot pasabot, ikaduha sa dictionary kanang Countenance sa present past, ingon pa niya, support. Kung ang Ginoo mo support. Mabita na sa Santiago ni Ingon, doon ay gisulti dito sa Santiago, nabasahan ako dito, o nakalimut lang ko, sa 14 man siguro to, James chapter 4 verse 14 or 2:14. Gamay raman ng chapter ng James, no? Pero naa dito, nga din doon ay tao daw ko, no, nga nag-ingon, at ta sa syudad, magnegosyo ta, o manginabuhi ta dito. Ngunya, atong palambuon ang atong negosyo niya matod pa sa Ginoo, huy tao, ang imong kinabuhi sa marag aso like a favor. If God permit, mo nang gingon, mo adto ka kun dili mo permit ang Ginoo. Kung ikaw sa kakristohanon, bisag asa ka mo adto, ingna gyud ang Ginoo ang tao ba. If God permit mo ubang ko. Kuadto ko ninyo kun dili kay ngano man mo bitaw na kun dili gusto ang Ginoo, bunalan gyud ka sa Ginoo. Mo bitaw na ang scripture, klaro kayo ang scripture is pagbadlong, reproof. Mo bitaw na ako moingon ko ninyo ining pulong sa Ginoo, nagbadlong isa to ha. Dili na ingon nagtudlo ni sa to sa pagsimba sa Ginoo, sa pagdaig sa Ginoo. Kung sa man ato pagdaig sa Ginoo kundi ta badlongan, duta sultihan sa ato mga mali mga buhat. Mo bitaw ning pulong sa Ginoo is guidance ni anang light ni nga mulid sa tuwa aron mga lagat na sa Ginoo kanang sakto kay bisag pagani ang Israelites sultihan tamo maninungdan si Jesus Christ kay sila nang asayop usbon pa ba nato ang ilang mga sayop mo bitaw nang mag-search sa pulong sa Ginoo what is acceptable and what is upright and the word of truth tanawa unsay word of truth dili ingon nga pulong sa Ginoo is truth kay ngano man gipang bakat maning uban. Gani ang paghimaya sa Ginoo gikambyo nila bakat although himaya na sa ilang pagtuo sa Ginoo pero ang naong sa Ginoo is kanila parang gani nitalikod na. Mao na ang gingon din sa Psalms chapter 42 verse 5. Ingon pa niya, why art thou cast down, O my soul? And why art thou disquiet in me? Ano nagilom man ang kanako? Hope thou in God, for I shall yet praise Him, for the health of His countenance. Kaya nagpadayon ko sa pagdaig, sa Ginoo, pinaagi sa iyang tabang, sa iyang dagway. Kaya once gani ang dagway sa Ginoo, magatubang imo tabangan yun ka. O bito tunay awit ta, sa diya nga, italikod nimo, magpalayon ko sa Ginoo, sa gingon niya, trouble, tinuod na. Matrubol yun ang tao, ingon ni David. Mabitaw na nga importante ayaw palayo sa Ginoo. Kung naay trouble ni abot, kung ikaw iya sa Ginoo is pagbadlong na. Pero kung dili kaya sa Ginoo, trouble na. Kaya wa man ka sa Ginoo, kaya ang Ginoo nagpadalag troubles. Sa Psalms chapter 14 verse 2, ingon pa niya, the Lord looked down from heaven upon the children of men to see if there were any did understand and seek God. Tanawa. Ang Ginoo na daw sa langit. Nagatanaw siya sa mga anak sa tao. Kung doon na bagay nakasabot, o doon ay nangita sa Ginoo. Mabita na mingon ko karon kaninyo, mingon ko mo, ug mingon mo nga nakasabot naman ko, nangita naman ko sa Ginoo. Mabita ng padayon. Kay wala pa ginato nakaplagan ang hingpit, kay nagapadayon kag pangita, kay kanang gitawag og end or katapusan, finishing sa ato ang pagtuo kini kalibutan, kinahanglan makaabot yuta. Kay dunay changes mo bito na importante nga din kita mahibaw ta sa pulong sa Ginoo aron mahibaw ta kung unsay atong buhaton. Kay kanang tanan na isulat dili mahitabo man gyud ni. Dili man ingon pag-ingon nga naay pulong sa Ginoo bayaan na nimo, pasagdan na nimo. Kung mahimo na tanan sa imo ha. Gamay ra ang na maluwas, taktod pakasulti. Gamay ra ang pinili, gamay ra ang nakatultol. So therefore, ang nangalagad, dili ingon bisan tanan mga Kristiyanon. Mingon sila iya sa Ginoo kay nabautismuan, gamay ang gingon sa Ginoo mo bitaw hinungdan kung about sa kaluwasan. Paningkamot. Kay matod pa ni Jesus Christ, samtang ipangutana siya daghang bay maluwas. Sa tubag ni Jesus Christ, paningkamot lang mo kay daghay na ninguha apan dili makahimo. Mo nang giusban ni Apostol Pablo, strive your own salvation.
Ako nagwali ko kay naningkamot ko sa akong kaluwasan kay mao man ako ang gitawag og gasa sa Ginoo dis kalibutan magwawali. Kamo mo na yang giingon paningkamot mo kay ang inyong gasa diha nga mao nang pagtuo ninyo nga mga lagad jud mo sa Ginoo kay servant mo sa Ginoo. Mo na nga importante nga doon na tay pulong sa Ginoo kay ang pagtuo moabot ana pinaagis pulong. Kung wala kay pulong way pagtuo, no word, no faith. Faith cometh by hearing, hearing by the words of God. Unya kung way muwali, kung walay magpadala o magwawali, bitaw na nga din, importante nga din, mangita ta sa Ginoo. Ang 2 Chronicles, atong unang panahon, chapter 16, verse 9, ingon pa niya din, the eyes of the Lord run to and fro through the whole earth to show Himself is strong in the behalf of them whose heart is perfect toward Him. Herein thou hast done foolishly, therefore from henceforth thou shalt have wars. Mani giingon sa Ginoo atong unang panahon. Nagay siya giingon na kung pagtuo manggod sa mga Israel o Hudiyo ba, naipulong giingon mo na itong hinumduman. Madin sila karon dili na ingon nga ang Diyos nila mauray sila ray gibantayan. Apil ta kay ngapil man pud ta kay sila giingnan sila dunay pulong akong nabasaan dito nga kung kaniadto daw kuno nga ang Ginoo nagauban sa iyang mga amahan hangtod sa walay katapusan. Niingon na siya dito karon dili na ang mangita nako o manang giingon makakaplag ang mutuo nako o manang giingon ako mukuan nila o muilan nila ang mo forsake nako, I will forsake him also. O kung kanang musalikway sila nako, isalikway pud sila. Mo bitaw na nga din dili na ingon nga din dunay tao nga din pinanggas sa Ginoo kun dili maningkamot na lang pa. Mo bitaw na kanang understanding nga giingon sa Ginoo mangita pag understanding. Kasabot ba mo sa mercy? Kanang mercy mao kana ang gihatag sa Ginoo sa iyahang nawong. Mercy is the expression of kanang naong niya ba, kanang maluoy siya sa tao. Pero kung ang tao di man mga kaluoy, mo bitaw na nga kanang gitawag niya sacrifice and offering. He did not desire. Wala siya nag-desire ana, pero although mo na to ang gitawag og buluhaton, ordinance, maghatag yun ta ana. Pero ang gusto gyud niya yung desire kanang once nga muhatag kag sacrifice and offering, ang gi-desire niya is mercy. Nga din kung muhatag man kaniya, mangayo kag mercy niya nga balusan paglang gyapon ka ana. Nga din ang Ginoo mo bless pa nimo. Nga din imong gipasalamatan ang Ginoo nga tungod kay siya maayo sa imuha, siya tag-iya sa tanan bilang pagpasalamat. Pero sa imong paghatag kinahanglan ang mercy sa Ginoo nga imo pangayuan nga balusan pagkagusab. Mo nang naigingon ni Apostol Pablo, the more you give, the more you receive. It is more blessed to give than to receive. Mo naigingon ni Apostol Pablo kung manghatag ka sa Ginoo, kanang hatag nga bilang pagpasalamat ba. Mo na ang paghimaya sa Ginoo, mo bitaw na usay ang tao. Adin walay pulong sa Ginoo, di gyud na siya kasabot. Sa tinuod lang ang mata sa Ginoo ngadto nga rin na siya tibuok kalibutan ha. Unya iyang gipakita daw kuno ang iyang kaugalingon is strong. Matod pa niya to show himself is strong in the behalf of them whose heart is perfect. Kinsang kasing-kasing nga hingpit niya sa Ginoo nga din kumani siya sa simbahan. Kanang tanan mga gisugo sa Ginoo nga qualification diri sa simbahan. Kababong sa unang qualification diri sa simbahan is holy. Ikaduha, nag-enter ka with thanksgiving in your heart. Munang ningon ni David, I will enter his gate with thanksgiving and enter his court with praise. Nga nisud ka diri aron daygon nimo ang Ginoo. Sa may mong daygon ang Ginoo, ang iyang pulong tungod sa iyang pagkaayo. Dili lang ang Ginoo pulong man na. So kung wa ka kadungog og pulong, usa mo pagdaig sa Ginoo. Tungod sa pulong sa iyahang gi-promise sa imo, mo nang gidaig nimo ang Ginoo. Kay ngano man kanang pulong nga imo gituan, nahitabo man nimo. Kung wa mahitabo,
O mo na nga, di ka makadaig ang ilang ka. Mo na mga tao nga din, with their lips and mouth na lang, pero sila kasing-kasing, wag yun sila kabalo nga din. Ang katong nadunggan niya pulong sa Ginoo mo ito'y mahitabo. Dapat unta kung kanatuhuan o kinabuhiyon. O bitaw, sa man ang pagkinabuhi, kung dili ni mo tuhuan, kanang pagtuo, nga patay, wala na nagkinabuhi. Kung ang pagtuo nga buhi, kana nagkinabuhi, o bitaw, anang faith ni mo, without work is dead. O na ang faith, with work, can save you. Kanang kambot pasabot kanang work, kanang mag-serve kagyud sa Ginoo because of your faith. Mabita na importante, nga din kita mahibaw kita. Mana iyang giingon, ang mata sa Ginoo is, upon them, ingon pa ni David sa Psalms chapter 33. Doon na siya iyang giingon dito. Nga din, verse 18. Verse 18 to 22. Ingon pa niya din, behold, the eyes of the Lord is upon them that fear Him, upon them that hope in His mercy. O bito na nga ang mercy, yun ato ang lauman nga ang Ginoong muluoy na to. Maluoy na to, kanunay ba kay? Abi niyo mo ang grace sa Ginoo is true mercy. Mabita na iyang giningon, behold, the eyes of the Lord is upon them that fear Him, upon them that hope in His mercy, to deliver their soul from death and to keep them alive in famine. Nga din, ang kanasya nga din, magaluwas sa atong kalag, gikan sa kamatayon, ug magbantay ka nato, gikan sa kagutmanan sa atong kinabuhi. No? Ug matod pa sa verse 20, our soul waited for the Lord, He is our help and our shield. Sa verse 21, for our heart shall rejoice in Him because we have trust in His holy name. Sa verse 22, let thy mercy of the Lord, O Lord, be upon us according as we hope in Thee. Sumala sa atong ginalauman, ang mercy sa Ginoo, mahianha nimo. O bito na kung naglaom ta sa Ginoo, nga siya ray maluloy nga Dios o tao di kalibutan, wala may lain maluoy na to ba, bisan taliwala niya itong mga pagsulay, siya ray maluoy na to. Niya kung naglaom ka na niyang kaluoy, kung sa mga itong buhaton, hinangnan magbatong tao, mercy sa Ginoo, labaw sa tanan, ang eyes sa Ginoo upon them that fear Him. Mo bitaw na nga din, mag-isgot about anang countenance. Anong dagway sa Ginoo ba? Nga din, kung niya man ta diri sa simbahan, mayon ta nga ang Ginoo, usa ta nga nakit-an niya, kay ngano man ingon man siya, naa siya sa langit, nag-look down siya upon the children of men. If there were any, matod pa niya, understand and seek God. Mo bito na ang atong pag-ani dinhi, mo nang gingon nga ang Ginoo naglantaw kung unsa gyud ang naa sa atong kasing-kasing. Nga kung kana ba ang ato ang kasing-kasing nga ang Ginoo bagi atong tuyo, mo nang gingon aron ang naong sa Ginoo mao kana ang ato ang tabang nga matod pa niya. Matod pa ni David, mag-hope jud ta anang iyang face. Kaya nga naman, sa 1 Chronicle chapter 16 verse 11, ingon pa niya dito atong unang panahon, seek the Lord and His strength, seek His face continually. Padayon na gyud. Ingon pa ni David sa Psalm chapter 105 verse 4, seek the Lord and His strength, seek His face evermore. Unang gingon, pangita gyud niya ang iyahang naong sa walay katapusan. Atong miagi sa 1 Chronicles is continually, diri sa Psalms is face evermore. Kanang now nga walay katapusan. Mao bitay hinungdan ato pangitaw ng Ginoo kay nga naman kaniadto pa lang sa ilaha nawala ng Ginoo. Sa ato apaka ambot nimo pasabot nga din kita nangalagad sa Ginoo, naalagya po ng Ginoo nato. Wa ta kabalo nga din ang Ginoo, wa day nagtan-aw nato mo na usay ang mga pagsulay moabot nga din dili nato makaya, mahitabo na lang tungod kay nga naman
Wala man gud ang dagway sa Ginoo sa tuwa, pero kung doon ang pagsulay nagpabilit na niya because ang Ginoo nagalantaw kanunay na to mo bitaw na ang tanan mahitabo sa tuwang kinabuhi isa part lang na og anang atuang pagtuba sa pulong sa Ginoo. Mo bitaw tong nagwali ko ninyo, buy of me gold. Pagpalit mo kanako og bulawan, unsay bulawan? Unsay buot pasabot nga pagpalit mo kanako kanang pulong na gyud nga diin sinulayan ba? Muna, ikaw kung doon na kay pagsulay, tungod sa pulong nga imong gibarugan, nagpabilin ka because kanang imong pulong nga gipalit, muna ang gold. Kanang dili ka matunaw sama sa gold ba, maumot pasabot nga ikaw Kristohanon karon na kay pulong, na kay pagsulay. Unya katong pulong nga imong gituan, wa gyud kanibiya sa Ginoo. Mo to ang iyang giingon buot pasabot, buy of me gold. Kanang gold with tried with fire, kanang gisulayan ba ikaw karon na kay gitawag pulong nga nangalagad ka sa Ginoo na kay pagsulay, unya wa ka na po ka nagpabili gapo ka sa Ginoo. Mo na iyang giingon kana imong pulong nga imo ang gituan, that is gold. Wala na nilubad nga bisag pag unsay may tabo nimo. For example, ako iklaro ninyo, bisag gikuha ang kog anak, nawala akong anak, tungod sa akong pagtuo sa Ginoo. Niundang ba ko sa Ginoo? Pero kung uban pa to, nawalay pulong sa Ginoo, although na may pulong sa Ginoo, basulod pa ang Ginoo. Wala, hinungdan nga din ang pulong sa Revelation, buy of me gold. Wala niyang ging, I counsel you, kanihanglan yun ang mga pulong sa Ginoo nga imong nabutunan, sama sa gold ba, nga gisulayan ba, tried with fire, nga dili gayud mo lubad. Mo bitaw na nga din kita doon na pa yung mga pagsulay karong moabot na to. Imuha nga ang pulong nga imong nahibawan like a gold nga gitawag mo kanang imong pagtuo nga imong nabatunan na dili gyud ka mubiya kay because kanang gold o kanang promise sa Ginoo nga pulong sa Ginoo mahitabo ra gyud sa ato ang kinabuhi. Kadi ang Ginoo ra gyud muluwas nato sa ulahing adlaw. Mo bitaw na iyang giingon sa Deuteronomy kaniadto sa ilapa. Chapter 31. Verse 17 to 18. Mga pa niya sa panahon pa ni Moses. Then my anger shall be kindled against them in that day, and I will forsake them, and I will hide my face from them, and they shall be devoured, and many evils and troubles shall befall them, so that they say in that day, are not this evil come upon us, because our God is not among us? Muna iyang gingon, and I will surely hide my face in that day for all the evils which they shall have wrought in that they are torn into other gods. No? Muna iyang gingon dito nga din, ang Ginoo gayon siguradong itago niya ang iyang naong tungod sa iyang kasuko, kay tungod nga nagbuhat sila mga daotan. Ilabi na nga sila ni Biya sa Ginoo, niato siya sa Dios sila. O, niato sila sa Dios mo nang nasuko ang Ginoo nga mo nang hinungdan iyang gitaguan ang iyang naong ug ang nahitabo kaniya gikandel sa Ginoo ang iyang kasuko sa adlaw nga din gipursik nila. And I will hide my face. Kung ipursik daw sa mga tao ang mga sugo sa Ginoo, walang i-hide sa Ginoo ang naong. Wala iyang gingon nga din, many evils and troubles shall befall them. Walang moabot ang mga dautan kanila o kagubot ngadto kanila, so that they will say in that day, ug sila mingon, are not this evil come upon us? Di ba kaning mga trouble nga diabot nato? Because our God is not among us. Tungod kay ang Ginoo wala nato. O bitaw na kung na-trouble sa to ay nundumi, siguro walang Ginoo na to. O bitaw na kung iya ka sa Ginoo, ang Ginoo magbantay na to. Muna niingon siya, seek His face. Muna kung mingon ninyo nga din, ang ato ang pagsimba, mao ka na ang pagpangita sa iyong naong. Muna dapat atong sabton jud na. Although wala may specific nga pulong, mao bitaw ni nga din, magbasa gyud ang pulong sa Ginoo, i-search gyud nato unsay meaning, aron makasabot ka mo nang manita di sa simbahan aron masabtan gyud nato kay ang usa ka alagad nag-search gyud na siya.
so a fine and acceptable word. What is upright and the word of truth, kung sa gitunuod nga gusto sa Ginoo sa katao, dili lang kay magwali lang tadiya kay ngano man aron makadungog sa pulong sa Ginoo. Kadi ang pulong sa Ginoo is instruction ni. Unsa may atong ipa-instruct sa mga tao kung dili ta kabasahin ni. Muna sa tinuod lang ako musulti ninyo nganong ni anhi mo dinhi. Kay nangita ta sa naong sa Ginoo, kay ang naong sa Ginoo mao na atong taming ug tabang. Wag gani ang tao ang Ginoo mo tan-aw nato, magbantay nato. Wala ginabantayan ta sa Ginoo kanunay. Nung ninungdan ningon siya, I will surely hide my face in that day for all the evil which they shall have wrought. Kasuko, in that day are turned into other gods. Muna sa panahon pa ni Moses ug ni Joshua, ang Ginoo nasuko na daan. Kaya nga naman ang mga tao sila himo og kuan mga daotan kanang bot pasabot na agay giingon dito kanang ang good diya sa Ginoo gihimo nilang evil ug ang evil gihimo nilang good kanang bot pasabot ang maayo nga gisugos sa Ginoo gihimo na lang nilang dili maayo kanang bot pasabot nga imbis gitagaan ta o nakakaon ta sa prutas to understand to discern the good and evil. Wala na may lain ato nasabtan ang evil na lang. Bisan ang good, wala kabalo. Kaya nga naman, sila palang daan, giilisan nila ang good of evil. For example, kanilang pagsimba, imbis gipagod to sa Ginoo, gipakita ang good. Ilang gihimong evil, kanang gisupak nila ba, gitransgress nila, manang gihimong, nahimong ningon sila, and the evil is good. Unya para sa ila ang ilahang pagsimba nga bisag transgression ilang giingon nga din that is good bisag evil sa tubangan sa Ginoo mao bitaw na mag-search ta manang si Apostol Pablo nag-ingon siya the scripture is given by inspiration of God to reprove ngano man kay dunay gipangbuhat sa mga tao kaniadto is evil manang gibadlong mao bitaw nang sa Isaiah or sa Jeremiah, nag-ingon ng Ginoo, ang gi-violate manggod nila ang mga sugo sa Ginoo, nga diin wala nila gi-distinguish what is right, what is wrong, what is evil, what is good, what is unclean, or what is clean, what is holy or unholy. Wala nila gi-distinguish ba? Kung bitaw na nga ang Ginoo atong unang panahon, nangita gina siya og man. Tao ba? Nga musit, nga matot pagani nga din mao kanang tao nga pagawas ug pasulod. Wala nga yang gingon dito sa ubang mga pulong nga nagpangita siya tao to execute judgment because kining pulong sa Ginoo is judgment. Wala gingon ni David, the judgment of the Lord are true. Muni ang pulong sa Ginoo nga diin dapat atong mahibaw ang kay kini nahisulat na. Ang meaning sa judgment ingon sa dictionary is the decision. Mao ni ang desisyon. Pag-ingon sa Ginoo nga gamay ray nakatultol, gamay ra. Mara unta kita nakatultol ta, pero ako nagtuo kung nakatultol ko. Because lahi ang ako ang pagtuo sa ila, lahi ang pagtudlo. Una nga kita kamo nakatultol ta. Bahala gamay, basta makatultol lang, di ba? Muna bitaw ako una ba, Lord, wala ko nagpastor aron managhan ang makailan nimo. Nagpastor ko aron silang malig-on, katong nakailan nimo malig-on. Mo bitaw na ang prophecy is to edify the church, pagpalig-on daw kuno sa church. Kanang edify, ang meaning ng edify is to kuhaon na ang imong pagka-ignorante sa imong pagka-Kristohanon. Mga ignorante pa mo sa pagkapangalagad ninyo. Sabi niyo kaninyong pagpangalagad, mao na ang pagkinabuhi sa Ginoo. Mao na atong life. Kanang pagsimba, mao kana ang pagpangita sa Ginoo aron sa tabang sa Ginoo. Pagpangita sa iyang dagway, kay naingon siya, if my people shall call by my name, and seek my face and pray, and I will hear from heaven, and I will hear their land. Dili maminaw ang Ginoo kundi niyo pangitaon ang iyang naong. Munang ningon sa Isaiah, seek while he may be found. Call unto him while he is near.
Pangitaw na to, samtang siya makaplagan ka ng pulungan na ayaw ina nga ka ng kalimtan na nato na hangtod karon nagpabili na mo bito na kung gingon the same yesterday, today and forever. Kung si Jesus Christ the same yesterday and today and forever, si Jesus Christ is pulong ang buto sabot anang the same yesterday, today and forever. Ang pulong the same na karon. Kung kaniadto man nagisulti, basahon lang gyapon nato karon hangtod moabot yun ang time. Pag-remind sa tuwa. Ang pulong sa Ginoo is gitawag ni alarm. Ikadua is gitawag og kanang warning. Ikatulo is reminder. Mo nang nagpa-remind na ay mga pastor mo na ang iyahang dapat buhaton. Kanang mga shepherd, messenger, overseer of the church of God is to alarm, to remind, to warn the people nga adunay war moabot na ay katapusan ba because war is dala o sikat to dala sign. Mo bitaw na kining pandemic kung makasabot ka nganong nahitabo man ni tungod kang ginuapit na mobalik. Mo bitaw na nga din ang tao wala nangita sa Ginoo, wala nakasabot sa Ginoo. Kung dili ka mangita, therefore wa ka kasabot. Kung di ka kasabot, therefore dili ka mangita sa Ginoo. Pero kung tinuod na sabtan nimo ang Ginoo, mo nang gipangita sa Ginoo niya siya karon adlaw karon naman adlaw ang Ginoo nagalantaw sa balay niya. Ang iyang eyes di ingo pa niya sa Sikaraya, inyong gipagagamay ang adlaw sa Ginoo. That is the eyes of God. Kining adlaw ni mata ni sa Ginoo naglantaw siya. Ang plumb blind iyang gitunton nini kung doon na bagyo'y nakasabot sa pagpangalagad mo bito na kumingon ninyo sabto na tuni mo nang nisulti ko ninyo ang inyong pagsimba usa na ka pagpangita sa naong sa Ginoo o sa iyahang dagway sa pagtabang. Kaya ang naong sa Ginoo pag once matubang gani nato tabangan jud niya. Mo na iyang gingon sa Psalms 100 chapter 4 verse 29 ingon pa ni David, thou hides thy face, they are troubled. Thou take away their breath, they die, and return to the dust. Muna, once ganit taguan ang naong sa Ginoo, gubot yun ang may tabo sa tao. Unya, kwaong gani sa Ginoo, ang imong ginhawa, o patay yun ta. Muna, ang mubalik din ta, and return to their dust. Mauna, mubalik din ta sa abo. Ang Isaiah chapter 45, verse 15, ingon pa ni Isaiah, verily thou art a God, that hidest thyself, O God of Israel, the Savior. Tanawa. Mismo si Isaiah na, nag-prophecy siya na ba yung prophecy kan Jesus Christ. Muna yung gingon, sigurado gyud ikaw nga Diyos nga nagatago sa imong kagalingon sa Israel, nga manluluwas na ang Ginoo sa ilahan itago. Muna ang Ginoo wala nagtabang kanunay nila mo itong niabot ang panahon sa Holocaust. Wala gid sila luwasaw, wala gid sila tabangi, hangtod na lang nga din plano sa Ginoo nga siyempre ang Ginoo gayud dili man gid mo biya sa iyang mga kanakad bisan pag disobedient o badlunganon. Mamuabot yun ang time nga din ang Ginoo mo anhed diri aron gipangita nang gito niya ang matinud-anon. Ang matinud-anon who those faithful unto him. Mo na yang gipangita, mo na nga yang gingon dinhi. Ang Israelites nag-ingon na gyud nga din labi na si Isaiah nga ikaw ang Diyos nagtago sa imong kagalingon diha sa Israelites nga manluluwas. Mo na nga diha si Isaiah nagprophecy na daan before mo balik si Kristo. Abi nimo sa iyang gingon, di ta makaingon na Kristohano na ta. Ana na tay Ginoo. Nangalagad ta nagsimba Isaiah chapter 53 verse 3 mo na iyang gingon. Si Jesus nga niani di kalibutan iyang gingon ha. He is despised and rejected of men, a man of sorrow and acquainted with grief, and we hide as it were our face from him. He was despised and we esteem him not. Mo nang giprophecy ni Isaiah sa diha nga moani daw kuno si Jesus Christ. The child was born in Bethlehem. Mo na yang gingon ni Isaiah, pero nagingon na siya daan nga kung moani na si Jesus Christ, i-despise na siya.
Mabitaw nang ayaw ninyo i-despise na si Jesus Christ. Kaya nakaingon na dili sa propeta o ni propeta Isaiah, he is despised and reject of men. Wala basig inyong gi-reject si Jesus Christ. Pakuangkuan na mo nga, sampit-sampit mo Jesus Christ. But in their deeds, they deny. O mo na yung gingon. Mo nang ningon ang Ginoo nga kamo. Nagtawag-tawag nako pero di ay inyong binuhatan. O mo nang gingon nga nagpakita sila. They profess to know God but in their deeds, they deny. Mo na yung gingon si Jesus Christ sa iyang pag-anhi, gidespise na o gireject na sa mga tao. A man of sorrows. Mawita na si Jesus Christ, tao sa kagulanan. Nag-uol lang yan po siya, hantod karon. Unacquainted with grief. O gi-apil siya, giila siya nga diin. Magsakit yun siya, mag-uol yun siya. And we hide as it were our face from Him. Tanawa. Ging na nadaan niya Isaiah nga kanang Jesus Christ nga muana diha, inyong itago inyong naong. Gikan kaniya dili mo nang gingon sa may good pasabot nga di mo daghang magay nagpabautismo, pero sa tinuod lang di prophecy na daan, we hide as it were our face from Him. Matod pa niya, He was despised and we esteem Him not. O dili gid nato siya ilhod. Matod pa sa ni Isaiah nga mingon ta kita Kristohanon. Mo bitaw nang mag-search ta atong pangayoon sa Ginoo nga dili unta na mahitabo nato nga kita tinuod nangita sa Ginoo. Mo nang mingon ko ninyo nga ang inyong pagsimba is pagpangita na sa Ginoo sa dagway aron kita tabangan. Kay kanang dagway sa Ginoo matubang nato, tabang na. Mo ni mga final words nga ko isulti ninyo. Una ayaw ingna nga diin nga ako Kristohanon, iyan ako sa Ginoo. Ingon pa ni Isaiah, when Jesus come to the world, despise na siya daan. Mingon kawa ni mo gi-despise. Kanang giingon sa Roma, although they know God, but they deny Him. Indeed, diya sa ilahang mga binuhatan. O bitaw na nga kinahanglan kita mahibaw kita na aron atong pangayoon sa Ginoo ba mo kanatong mga prayer, Lord, ayo itugot nga itago nimo mong naong sa kuwa, ayo itugot nga ako mutago pud nimo. Mo bitaw na mangayo ta kanunay sa Ginoo kay ang Ginoo buhi, dili na siya patay. Ang Ezekiel naisulat diri sa chapter 39 verse 23 to 24. Matod pa niya dili ni propeta Ezekiel, and the heathen shall know that the house of Israel went into captivity for their iniquity, because they trespass against me. Therefore hide my face from them, and give them into the hands of their enemy, so fell they all by the swords. Verse 24, according to their uncleanness and according to their transgression have I done unto them, and hide my face from them. Mao ni ang giprophecy sa Ginoo sa ilaha tungod sa ilahang transgression o mga uncleanness o ang mga walay Dios. The heathen shall know that the house of Israel went into captivity. Muna nga kinanglan may bawta nga silaw, ni adto ra ba sa captivity sila. Kita ka adunay yung malabot nga din Great Tribulation basig makaptive buta. Kay ngano man nagpadayon sila pag trespass kanang ilang mga binuhatan unclean ba kanang trespass, dili ino nga sala sa kalibutan nato kanang mga bisyo, mga killing, mga adultery, mga kuan. Kundili kanang ang ato ang pag-andi diri sa simbahan, kanang purpose nga muani ta diri sa simbahan, unsa man atong gianid dinhi? Ang atong gianid diri is to honor, is to glorify and praise Him. Sila nag-honor. Mo bitaw daghang kay mga adlaw ilang gipanghimo nga abot sa Ginoo, nag-Bible study, nag-seminar, nag-lecture, lain-laing adlaw.
Pero sa adlaw sa Ginoo, wag yun nila. Klaro kayo ng pulong sa Ginoo, siya ro kasabot 6 days. Inyuha 7 days. Pakuha mo ng anhimo dinhi. Kay kanang adlaw ay kapito gibalaan na niya. Wa bitan na kumuani ka sa simbahan, balaanon ka niya sa adlaw. Dili ingon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo mabalaan ka, kun dili sa adlaw. Kung i-honor nimo ng adlaw, asyaro po nga Lunes, Santo, Sabado, naiadlaw imong gihimo sa Ginoo nya, mingon ka nga giunor nimo. Nya, how about the Sunday? Muna gingon ko sa sinultian ng palpak na daan. Ang will sa Ginoo is usa lang ka adlaw. Muna yung will sa Ginoo. Dili ingon sa tanang adlaw bisan pag magsampit ka sa Ginoo. Bisan pag sa Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, magbuhat pa kag mga gitawag ritual anang adlaw na ang Ginoo wala nahimutan na. Kaya nga naman, ang iyang will yun is one day na iyang gibuhat. Maunta na dapat buhaton sa tanang mga Kristohanon aron maunor na to ang Ginoo. Pero sao naman yung mga magwawali, bisang paglaing adlaw, unuring ba din na sa Ginoo? Klaro na iyang gingon sa pitong kasugo. Sabat they keep it holy. Namatod pa niya 6 days. 6 days. You work. And the 7th day, no work. Bisa pagka ng mga maid ninyo, mga katabang ninyo, ayaw na napabuhata, paliho ka kay kanang adlaw na is the day of the Lord. Munang wingon si Apostol Pablo, this si San Mr. David, this is the day that the Lord has made. Munang ingon ni Jesus Christ nga di nagsulti siya samtang nga niya pa atong unang panahon nga naa sa kalibutan. Sabbath day made for man, not man for the Sabbath. Do na gyud Sabbath, do na gyud rest day. Mo nang gisulat dito sa Hebrews, there is a day of rest. Remain. O do na pay adlaw sa Ginoo pagpahulay nga nagpabilin. Mo bitan nang moabot ang panahon nga din kita dalon na sa Ginoo mo nang ang pasensya nato padayon gyud ta. Padayon mo. Ang ato ang pag-ani diri abi nimo sa atong yani diri naghalad ta sa Ginoo. Kanang sama sa gibuhat ni Cain, ni Abel, ni Adan, ni Eva, naghalad sila ni Job, ni Abraham, ni Joshua, naghalad sila. Kita simba ato mo nang gingon kung buot pasabot pa sacrifice na gingon pa ni Apostol Pablo. Mo na kung gisulti ninyo kinatong pagsimba isa po ni kagitawag og sacrifice. Present your body a living sacrifice kay kita iya sa Ginoo. Mo nang muani gyud ta dinhi. Kay ang Ginoo nagatago sa iyang naong sa ila padaan mo nang inungdan sa diya nga itago gani mong naong wabot gyud ang trouble. Mo na niingon si Isaiah sigurado gayud nga ang Ginoo Diyos nga nagatago sa iyang kagalingon sa Israel na sa ilang manluluwas, the Savior. Gitaguan sila. Muna si Isaiah nagprophecy nga si Jesus Christ muanhi aron sila napod balikon tungod sa gugma sa Ginoo sa ilaha. Munang gitawag ang iyang pag-ani is grace. Because of mercy nga gias sa mga tao nga ang Ginoo ta muhatag og chance, pero si Jesus Christ gi-prophecy na daan nga i-despise siya. Mo na ang Ezekiel nag-prophecy nga ang mga hidden walay Dios na kaybaw gud na sila sa balay sa Israel nga muadto sila sa captivity because of trespass against me. Nagsupag sila may tungod sa balaod sa Ginoo. Nga matod pa niya hinungdan nga din sila muadto sa ilang kaaway og mga matay pinagi sa espada. Sumala sa ilang uncleanness and according to their transgression have I done and unto them and hide my face from them. Gitaguan yun sa Ginoo ang ilahang naong. Muna atong pangayoon yun sa naong. Ang naong sa Ginoo ng atubang na ito. Kaya mao na itong tabang. Ingon pa niya din ni sa Isaiah. Isaiah chapter 59 verse 1 to 4. Behold, the Lord's hand is not shortened, that it cannot save, neither his ear heavy, that it cannot hear. Tanawa ninyo ang kamot sa Ginoo. Wala pamupi nga dili siya makaluwas. Ni bisan ang iyang dalunggan gibugat, that cannot hear. Nga di nagpabungol-bungol siya aron di siya makadungog. Wala. Verse 2. But your iniquities have separate between you and your God, and your sin
have hide his face from you, that he will not hear. Matot pa niya, kundili ang inyong mga daotang buwat nga maunay nakapamulag kaninyo og sa inyong Diyos og ang sala ang iyang naong iyang gitaguan aron dili siya makadungog. Verse 3, for your hands are defiled with blood and your fingers with iniquity. Your lips have spoken lies. Your tongue had muttered perverseness. Mo nang gingon nagasulti og mga baliktad, no? Mga baliktad nga mao nang gingon niya nga din. Pwede man ta musimba bisan asa. Pwede man ta day bisan asa. Asa man day ang court with praise. Asa man ta maminaw sa adlaw sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo, when you hear and read the word of God. Ingon pa dito sa Old Testament, in the day of the Lord and in the house of God. Mana baliktad na may nung bisang asa, pwede ta mga paminaw sa pulong sa Ginoo. Mana inungdan sa verse 4, none call it for justice. Wala gyud nagtawag og justisya. Mana ako magtawag og justisya kanang gusto sa Ginoo justice. Wa bitaw nang finally all things are just. Kanang justice ba buhaton nato binaayo. Kung unsay gusto sa Ginoo, unsay maayo alang sa Ginoo, kung ang adlaw sa Ginoo mo na yung gipangayo, mo na to ihatag. Nor any pleaded for truth nga wagi nang nagsaad about sa kamatuoran. Ang importante basta makawali lang. Pero wag yun nangitag kamatuoran. Mo bitan hinungdan ningon si Jesus Christ, if ye shall know the truth shall set you free. Ngano man nahibaw gyud si Jesus Christ nga mga tao wa gyud sila kabalo sa kamatuoran. Kay ngano man mo na Ecclesiastes nagingon, nagprophecy na daan, ang preacher is sought a acceptable word, an upright word, and the word of truth. Dili lang kay word, kundi word of truth. Kung sa tinuod nga din magasimba niya, manang kabalo na mo sa tinuod nga magasimba niya, wani kita dinhi the true worshipper that God seek. Mo na gipangita sa Ginoo gyud kanang tinuod magsisimba. Mo ni akong karon sultihan tamo kanang inyong pagsimba karon is pangita na sa Ginoo sa dagway niya nga mutaban. Kay ang dagway sa Ginoo mo na atong tabang is a shield and help. Mo na yang gingon dinhi, none call it for justice nor any pleaded for truth. They trust in vanity. Nagsalig siya sa kakawangan lamang. And speak lies. They conceive mischief and bring forth iniquity. Nagkamali sila, mga mischief, mga butang nga din, wala kay muti sa Ginoo. Wanang gidala nila ang iniquity. Wa may nag-speak of truth and speak lies. O bito nang wingon ko sa inyo sa tinuod lang. Kung lahi man ko because nagsulti ko niyo tinuod ka na tanan ng isulat dire mo na kung giwali ninyo. Wala ko nag-after og kalag. Nag-after ko nga ang kalag sa Ginoo nga gipabantay nako kinahanglan maluwas. Kaya ako may paninglon, dili man ingon ako nabuhi diri aron para sa mga kalag. Kung dili nabuhi ko nangalagad ko sa Ginoo aron ang ako kong kalag magdaig sa Ginoo. Kanang maluwas ba? Kanang kalag nako maglaom pod sa Ginoo mo na nga kung ang gasta nako magwali lagi ko para sa mga kalag nga di iya sa Ginoo pod. Una kung kamo nakadungog ni pulungan ni kanang kalag ninyo, diya mo sa Ginoo mo na gingan. Mumuuna mo ani mo diri o kalag ko laumi ang Dios. Mo nang bantay ang inyong hunahuna ang inyong kalag. Kung mga matay naman ng tao kay mubalik man ta sa das. Ang atong kalag magpabilin mo bitaw mo tinuod na nang nay kalag-kalag kay ang atong mga kalag sa uban nga naa na sa minteryo nagpabilin na diya mamangon ra na sila. Ang uban ngadto sa everlasting punishment. Ang uban adto sa everlasting life. Mo bitaw na importante nga din kita dunay pulong sa Ginoo. Mo na ang kamot sa Ginoo wa gyud pamubi. Ang nakapamubo sa kamot sa Ginoo ro di makatabang tungod sa atong mga trespass. Kabaw ba mo anang trespass? Sin is the transgression of law. Trespass kanang naglapas ta, nagtransgress ta sa law, mo na sala nga kaning ato ang pagdaig, pagsimba. Mali.
mali ginadaan. Mo bitaw ng revelation nag-ingon, di man nato na itong malalis ng revelation. The last naman na, gi-reveal na gyud na sa tanan mga tao nga wa gyud ko nakita sa inyo hanga inyong binahatan hingpit. O mo na giingon, mo na magbantay lang gyapon ta. Ato gyud pangayoon sa Ginoo, Lord, imo agid ming hingpit. Ako nagpray man gyud ko kung unsa ko iwali ninyo aron mahimot ang hingpit. Yung akong ipangayo sa Ginoo kanunay, Lord, unsa may kulang. Among angay may bawan ug among buhaton sa diamuan himi diha sa imong atubangan. Sa imong presensya, sa imong naong ba, naamata din sa presensya sa Ginoo, kaya ang pulong sa Ginoo atong napaminawan. Mo na si David nagingon sa Psalms, sa Psalms chapter 13, verse 1 to 6. How long wilt thou forget me, O Lord, forever? How long will thou hide thy face from me? Ano yung gingon? How long shall I take counsel in my soul, having sorrow in my heart daily? How long shall mine enemy be exalted over me? Puro how long? Kano sa amang gyud ko makalimot nimo o kalimtan nimo? Kano sa amang gyud ko nimo nga hinumduman or kanunay lang kalimtan? How long will thou hide thy face from me? Kanang imong naong imong gitaguan kanako hantod kanus na. How long shall I take counsel in my soul? Kanus amang ko makabaton ang counsel sa kong kalag? Having sorrow in my heart daily, how long shall mine enemy be exalted over me? Hantod kanus aman ang akong mga kaaway, gina-exalt sila ang nangadaog ba? Mo nang sa verse 8, consider and hear me, O Lord my God, lighten my eyes, lest I sleep the sleep of death. Base ako katulog sa kamatayon, muna nga pahayagi gyud ako ang mata, buksag gyud ako mata. Verse 4, lest mine enemies say, base unya ang akong mga kaaway, moingon, I have prevailed against him, nabuntog ako, and those that trouble me rejoice when I am moved. O ang ako ang mga kagubot, maglipay hinuon, kay ako natandog. Verse 5, but I have trusted in thy mercy, my heart shall rejoice in thy salvation. Verse 6, I will sing unto the Lord, because he hath dealt bountifully with me. Muna yung gingon, muawit ko sa Ginoo tungod kay ang Ginoo nagdeal kanang bountifully. Kanang ang deal sa Ginoo ba nga muprita, Lord, magdeal ta Ginoo nga ikaw pagyud mo giya na ko bisag makasala ko, bisag masayop ko. O bitaw na magpray gyud sa Ginoo ug tabang. O bitaw na ako muingon ko sa Ginoo, Lord, bisag nini man ko daghang mga kasaykanan, mga kaibog, mga kasina, kalagot, napaninako, pero ang among sabot mo nang giingon na nasabtan ako ning pasabot ni David, I will sing unto the Lord because he hath dealt bountifully with me. Kay nagdeal ang Ginoo sa ako nga sige lang, ako bahala nimo, bisag makasayop ta. Mo bitaw nang naigingon sa 1 John 1:9, i-confess lang ato ang sala, confess your sin. Confess your sin unto the Lord. Kay He is faithful and just to forgive us. Mo mangayo ta kanunay pasaylo, mo na pangayo agyod sa Ginoo ang mercy. Mo na si David nagtrust sa mercy sa Ginoo nga ang Ginoo maluloy-on. Mo na ako mingon ninyo karon ang Ginoo nag-extend na og kaluoy. Extension lang ni iyang mercy ha, yung pa ni Isra. Ayaw gid ninyo ng kadtong gingon ni Isra. A little space. He show us a little space of grace and a little revival and extension of mercy. Mo na hinumduman nato giprapisi na nga ni Isra daan. Mo na nga the same yesterday, today and forever. Mo na nga karon time na ron. Magita kita sa Ginoo. Mo na yang giingon Isaiah chapter 8 verse 20 ingon pa ni Isaiah, and I will wait upon the Lord that hideth his face from the house of Jacob, and I will look for him. Munang niingon siya, ako siyang pangitaon yun. Tan-awon ako. Isaiah chapter 54 verse 7 and 8, for a small moment have I forsaken thee, but with a great mercy will I gather thee.
Sa gamay lang panahon, ako silang biyaan. Pero sa dakong kaluoy nako, ako silang tapukon pag-usab. Mo na'y promise sa Ginoo sa ilaha. And a little rod, sa gamay na kong kasuko, I hide my face. Taguan ako ang naong from thee for a moment, but with everlasting kindness will I have mercy on thee, said the Lord, thy Redeemer. Mo na'y promise sa Ginoo sa mga tao sa Israel. No, nga iyang giingon, gitaguan ko man ang akong naong tungod sa gamay na kong kasuko. Ang iyang kasuko sa Ginoo para sa ila gamay ra, giingnan sa Ginoo gamay ra aron mamalik sila sa Ginoo. Nga matod pa niya for a moment na nga. Pero ang everlasting kindness niya, iyahang with ang mercy po niya, mo na iyang giingon, ang Ginoo nag-ingon, ibalik sila. Nga mo na ilang maluluwa. Maubita na sa Isaiah chapter 55 verse 6, seek ye the Lord while He may be found. Call upon Him while He is near. Isaiah chapter 45 verse 19. Have not spoken in secret in a dark place of the earth. I said not unto the seed of Jacob, seek ye me in vain. I, the Lord, speak it righteousness. I declare things that are right. Mo nang gi-declare sa Ginoo kanang right or righteousness. Ang Ginoo nagsulti about righteousness. Mo nang giingon, ayaw ko ninyo pangita ang kawang lamang. Mo nang nga din sige tag-ani sa simbahan nya kawang nang dahil pag-abot sa panahon. Mo bitaw na ako mangingko ninyo nga din kining ipangsulti sa Ginoo gipang-practice, although may tabok manitanan, mo nang maningkamot nga din kita mangandam jud na. Mo bitaw nang kanang gitawag. Ingon pa niya, ang Ginoo daw nagsulti secret. Kanang mga secret nga gusto sa Ginoo ba sa tao, although secreto, pero alang sa mga servant sa Ginoo, walay secret kung ikaw pasabton. Tabaw ba mo atong parables nga gitagaan kag napulo ka talent, tagaan siya 5 o tagaan siya 1. O bitaw ni karon kita, because gitagaan tag napulo or 5, mo nang niani ta diri aron dugangan pa. Dili ingon nga nahimot ang Kristiyanong gidawat nato si Kristo gitagaan ta og 5 daghang mga pulong. Wala ni anita aron mutubo pag yun na mo nang giingon negosyo niya ang napulo ka talent, mo nang nitubo ang napulo ka talent. Pero katong isa iyang gitaguan abi kay ang pulong sa Ginoo giingon nga dawata ang Ginoo sa tibok ng kalagpusog. Mora na iya ha. Yan ang gitaguan kana ra gyud wa na siya nangita, wa na siya nangandoy nga hudaghan pa ba to. Mo na meaning sa parables, mo na ang secret nga diin gitagaan siya kisa gitaguan hinuon niya. Mo na kung ikaw nakatilaw og pulong sa Ginoo, mangandoy pa gyud. Pangita pa gyud inegosyo na ang imong pulong nga dadawat. Kung unsa pa gyud aron madato gyud ta. Ang gusto mo sa pulong sa Ginoo nga di kita madato sa pagtuo. Kung saan ang pagkadato sa pagtuo kung watay pulong sa Ginoo nga pagtuo gikan man sa pulong sa Ginoo nga atong madunggan. Unya kun dili pa ta maminaw katong pulong nimo isa ra gitawag og talent kay mo gitaguan. Mora na imong nahibaw-an. O tinuod the promise ang Ginoo kung ikaw mutuog magpabautismo maluwas ka. Kung maura na imong gituan mo nang sama ra ka nga gitagaan kag usa ka talento imong gitaguan. Mo bitaw nang naapay dugang kung ang Ginoo nang mutuog ka, magpabautismo maluwas ka. Kung kutob ra ka diya, wa ka kabalo sa pagtuo. Wa ka kabalo sa bautismo. Unsa man ang bautismo tuslob lang sa tubig? Dunay meaning na nganong gibautismoan ka nga nganong tuslob ka sa tubig. Mo nang gitawag ang tuslob sa tubig is immersion. Kanang immersion gilubong. Unya si Kristo nabanhaw po ka mo bitaw nang gihawas ka sa tubig kay ang meaning nang gihawas ka na born again ka na. Nausab na ka ba katong gilubong sa imong unod to Kristo. Mo bitaw nang mingo ko ninyo ayaw gyud mo pa silibrar atong unod kay na born again ka nausab na ka sa Ginoo. Lisod manggut tinuod yun na lisod yun kayo di ka magsilibrar kay naandan man nimo. Ay mao man atong pagkatao. Manang mingon ko, walang kahibalo, the secret of God is born again ka na. Wala specific because mystery man gud ni. Kanang mystery is wala na masulti sa tao.
manamingon ko ninyo, kung magsilibra pag yun mo sa inyong natauhan, wala pa mo nataos ko Ginoo. Nalubong na ka, ang gilubong sa imo, ang unod. Patay na ang imong unod. Ang imong lawas ba, pagbangon nimo, although na amang kay lawas, spiritually, but pa sabot, magkinabuhi ka na sa espiritu, dili na ng unod nimong gusto sa imong unod. Kaya silibra pa na nimong unod, kaya natao ka din. Pero di ka kalimot. Ang Ginoo sa tinuod lang, siloso ra ba ang Ginoo? Muna ang Ginoo nagtago